Papalan tayo? Lago yun. Lay bagam garo na papalan tayo. Electrol. So guys, for today's video, tayo ay mangunguha ng maliliit na akaya, alimango. Sibilya. Para ibenta daw nila. Kuna no si daon. Oh, hindi di Jenny mahal. Hindi nagsaksakan na. Dad, mapaparin. Itawag na ati kastoy guys kat agtrol. Awan ti maalangan na. Agi ko madakkel niya tama sida. Yan. Yan yung ginagawa nila. No awanan, ibalang mo ata sa waling tumalan. Layo kayo na. Nag-aaral ni Banat. Takapihan tayo ngalan. Si doon. Nag-aaral na kasi yung. Bilang milad dito. Dapat talian ng mabuti para hindi lalabas ang akaya. Nagado talaba guys ni ng babati gamin anak. Oh. Di ba? Ni, danag na. Oh, ayan. Umay ka na. Ano siya? Wen. Babasan ako. Kaman ano makuha mo lang. Uno siya. Asa ini isuo na pa yung muna guys. Ipalda na. Ay, dapat tikas santi niya. Agala nagtikas ta. Kago. Ito naman yung etimot guys ti. Shit. O, naimas datoy. Shit. Sublita pa lang ket awang pagipanan. Agala nak numalon. O, diba? Nagado iti kwa ditoy. Ariyat magna dito. Oh, din. May tindas din. Dah. Tinalo. Pangating-ting nga adta ni. Taig-ig-igtas. Baliktad mo nga yan, ina. Dah. Dah. Ni dapat gini. Ni Jenny, oh. Oh, diba? Ni Jenny nag ay kape dede. Ati dito. Kape deta? Ay, kasano man nasi? Na-flat. Pag ganito daw siya guys, hindi pwedeng kunin. Kape gano'n, hindi. Kape. Sila ka lang na stress. May isa lang guys, tinaalad Talo. Ay, talo guys, sorry. Talo. Dua lang. Tay mana?
yan sa mabagkat. Ikaw mo ka naman. Nakita ka talaga. Tingnan mo naman siguro kahit Yung may katang Tagalog man mahal. na? Tagalog. Tagalog nagkasagot mo mahal. Manaon. Ano nga mga unaan ni tita yun ako Di kay maudi. Di kay mga umun-una mo. Manan? Nah, ya. Lago yun dun. Maganda yun. Gini. Ito? May isa. Dua. Talo. Ate niya ata. Puno. Mas nagdakkel. Masiko. Natapaan ko. Papaanak mo nga rin. Dito ito sa sipay. Is eaten ha. Ni dagjini kaya. Ay, dapeg. Di man? Diyan yun. Basa. Hindi dagjini mahal. Hindi nagsaksakan na. Rod, ako pa rin. Ba't kasi ka ano? Kasta niyan Tagalog kasta? Makangin na tipa. Ni edat ay. Zero. There. Okay. Andiyan. Ni bunod ni. Galit tayo. Nasyak. Nagdatala di. Nakan na eh. Di may isang kasta ni. Baka naisalsil lang wala tayong tiniwan. 2, 4, 6, 10, 12. Manuntin. 15? Hindi, 15 na alam. 16. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 15. 15. 15 times 2, 30. Tanawon. So, nalpas kami nagala iti kon guys. Kaya yung maliliit na crabs.